Bisan kung ubos ang dakban sa Sugbo sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ, Archdiocesan Jubilee Celebration for the Youth mahinayon gihapon. Si Nico Serino sa report. Gipasabot ni Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, dili na mauswag ang pagpahigayon sa Jubilee Celebration for the Youth sunod tuig kay kabahin man kini sa kasaulugan sa 500 years of Christianity. Taliwa sa kahadlok sa COVID-19, gipadayag sa Arsobispo nga magpadayon ang kinabuhi ug ang mga kalihukan. Apan iyang gipasabot nga misubay usab sa health protocol ang kalihukan sa mga batan-on. Even today, we know the limited participation, and yet life must go on. And I think this is still significant. Samtang inay kapin sa libo ka mga batan-on, limitado ra og ang mga youth leaders lang ang mitambong sa kalihukan. Kabahin sab sa kalihukan nga ilang gilusad ang mga manual nga makagiya sa mga kabatan-unan sa pagpuyo sa kinabuhi sa katarong. 8 ka distrito ang mag-apok, so more than 1,000 of young people. Supposedly, ang mo-appeal unta aning Archdiocesan Jubilee Celebration for the Youth if wala lang untay pandemya. Gitahasan pod nga mag-celebrate pod sila sa ilang jubilee sa ilang sector. Sa ato ang sector man ta sa youth, so karon ta nagsaulog. Uban ni Philip Patricio o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.